Ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, Amen. Tungod sa timan sa Santa Cruz, sa aming mga kaaway, bayon mo kami ng Diyos namin. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, Amen. Ang paghalatagang Maria, na atong inahan, sa kasing-kasing itanunta, andut sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa tao nga may kasakit, sa oras nga ikamatay, mudangat ang kanan sa langit. Ito ako sa Diyos na mahal, magkakang sa tanan, magbubuhat sa langit sa ika. Ito ako sa iyang pagkabukong si Kristo ginawa. Ipanangkon siya sa lalang si Espiritu Santo, ng tawag ni Maria ng Ulay. Nagdantuso ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay bilugo. Miyato siya sa namatay sa katulungan ng banaw siya. Misa ka sa langit na galingkod sa sa Diyos naman mga gawang sa kanan. Ikan nitong balik siya ang pupog sa mga buhay sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo sa tuloy ko masipahan. Sa panag-aambis sa mga santos, kapasailuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o kinabuhi ng walay katapusan. Amen. Amahan na amo nga na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, maabot ka na mo yung gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagad daw, yatag ka na mo karoon daw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagkapasaylo kami sa nakasala pa na mong dilim kami, tugyan sa panalain, inualos kami sa kalatanan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino. Bulahan ka sa mga baying at tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong pamimpas sa lapranong sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino. Bulahan ka sa mga baying at tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong pamimpas sa lapranong sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino. Bulahan ka sa mga baying at tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa makaligan walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa kalipay. Atong ipahinungod, ag ipagdaig, pasalamat sa tong Ginoo, sa mga grasya o panalangin niya, gibubo dinhi kanato. Sa mga gasa nga atong nadawat, maayong panglawas, maayong panghuna-huna, maayong trabaho, kahiusahan sa pamilya. Salamat usab Ginoo sa mga tawo nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Ikaw unta magbalik kanila sa mga grasya nga ilang gipaambit sa pinilo-pilo. Ginoo, amo usab nga gidangop diha kanimo ang among mga kasalanan, pasayloon mo unta kami Ginoo sa wala namo pagbuhat sa kinahanglang buhaton, ug sa pagbuhat namo sa dili ang ngayon nga buhaton. Pasayloa kami Ginoo, pasayloa kami ngadto sa mga tawo nga among nasada. Hinautong ta Ginoo nga ihatag nila ang kalinga sa ilang mga kasing-kasing. Pangayoon na mo Ginoo nga unta sa kanunay anaa ka mag-uban ka na magiya, magtultol, magpanalangin ka na mo, maghatag ka na mo kusog, kabaskog kapiskay sa ang mga panglawas. Ilabi na gyud may Papa Maximo, Mama Adelaida, Nanay Wani, ug sa tibuok na mong mga kapamilya sa Maladyon, Waniko, Pakatan, Sumalpong, Mihurada, Maalan, Quaresma, Ducor, uban sa tibuok na mong pamilya ni Jeremias. Pugoy kami sa imong madagayang nga grasya o panalangin Ginoo. Sa aming mga anak, giyahay o panalangin ni kami sa kanina si Jeremy Kent, Jim Markin, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel o Judcar. Kining tanan Ginoo, among ihala diha kanimo, ug among pasalamatan sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, buhi ug hari sa kanina. Uban sa pangaliya sa among mahal na inahan, Birhen Maria, sa among santos nga amahan, Senyor San Jose,
Sa among patron, Senior Santo Niño, sa mga santos na mga debosyon, tabangi mininyo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, Santa Ana, Santa Monica, Santa Teresita, Santa Faustina, San Miguel Arcangel, San Gabriel, San Rafael, mga anghel na mga magbalantay, mga santos, mga anghelis, mga kalagtanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay. Ang pagpanamkon sa mahal nga Beren Maria sa anak sa Dios. Ama namo na sa langit, pagdigon ng ngalan ng ubot ka namin. Imong ginarian matulong pabuti ni seta mo sa langit. Ang kalan mo sa matagad lawi at taganan mo ko ng daw sa ilo kami sa mga sala. Ingon mo sa ilo kami sa masala ka na mo. Dili kami tugyan sa panalay nunualo sa mga sarautan. Amen. Sumaya ka Maria, anak mo sa grasya, ang ginauna ka ni mo blang. Mabaling ka ng blang ng bos, yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami yung kasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang ginauna ka ni mo blang. Kas mabaling ka ng blang ng bungas, yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang ginauna ka ni mo blang. Kas mabaling ka ng blang ng bungas, yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang ginauna ka ni mo blang. Kas mabaling ka ng blang ng bungas, yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang ginauna ka ni mo. Kas mabaling ka ng bula ng bungas, yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang ginauna ka ni mo. Bula kas mabaling ka ng bula ng bungas, yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang ginauna ka ni mo. Bula kas mabaling ka ng bula ng bungas, yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang ginauna ka ni mo. Bula kas mabaling ka ng bula ng bungas, yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang ginauna ka ni mo. Blang kas mabaling ka ng bula ng bungas, yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang ginauna ka ni mo. Blang kas mabaling ka ng bula ng bungas, yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya sa mga sa anak, sa Espiritu Santo. May masinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwasa kami sa balay sa impyerno. Dalang tanang kalag sa purgatorio at sa langit, labi na katinang-kinanglan kayo sa makalurig panaba. Maria, bagay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo. Daw sa bitoon, sa kadaghanan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave, Maria. Ikadua nga misteryo sa kalipay ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ni mga ngalan, maabot ka namin, binarian, matuman yung pagbuot, din sa iyo tamay sa langit. Ang kalan mo sa matagad law, yatag ka na mo karon daw, sa ilo ako may sumusala.
Nga nakapsaylo kami sa sala ka na dinim kami tugyan sa panalay nanalo sa kami sa tautan namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, siyampong kaming kasala, kanang sa oras ang kamatay amin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Hindi mo Ginoo na nakakalimu. Bulahan ka sa babaeng babae nga Bulahan ng lahat ng bukas. bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, siyampong kaming kasala, kanang sa oras ang kamatay amin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, siyampong kaming kasala, karon sa oras ang kamatay amin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, siyampong kaming kasala, karon sa oras ang kamatay amin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, siyampong kaming kasala, karon sa oras ang kamatay amin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, siyampong kaming kasala, karon sa oras ang kamatay amin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, siyampong kaming kasala, karon sa oras ang kamatay amin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, siyampong kaming kasala, karon sa oras ang kamatay amin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, siyampong kaming kasala, karon sa oras ang kamatay amin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Simaya Santa Maria, Inaan sa Diyos, siyampong kaming kasala, karon sa oras ang kamatay amin. Himaya sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Tingon sinudan karon sigapon sa mga katigan, walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwas sa kami sa balay sa impyerno, dalang ka ng kalag sa purgatorio at sa langit, labi na pagpinaulan kay simkaluy panapa. Maria, babay sa paglaon, Maria, inahan nga maligon, o dalang panan, berhing bulahan, ligunon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikatulong nga misteryo sa kalipay ang pagkatao sa anak sa Diyos sa pasungan sa Belen. Ang mga namuna sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan mabut ka ng imong gingharian. Matuman na yung pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalandaw sa tagadlaw yata kanamo kung adlaw pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panday, lumalos sa kami sa lutan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen.
Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak si Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalay sa impyerno, daran tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kay sa kaluoy panaba. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama. Kahimpitan, Berhing bulan, iampo mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diyos ng bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan na mo na sa langit, pagdaygon ang iyong ngalan, mabot ka na mo yung gingarian, matuman yung pagbuot, din sa yuta, ngayon sa langit. Ang kalanon namong sa matagadlaw, yata ka namong kanadlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namong dilin kami tugyan sa panalay, nanungalan sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inaan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inaan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mga balay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigahan po mo kaming kasala, karoon sa oras ng kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanino. Bulahan ka sa mga balay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigahan po mo kaming kasala, karoon sa oras ng kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigahan po mo kaming kasala, karoon sa oras ng kamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Aingon Santo. sinugdan karoon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwas Sa kami sa kalay sa impyerno. Dalan ng balat sa purgatorio sa langit, na binanglan kay sa kaluwi. Maria, Reyna sa Rosario. Maria, tuburan sa kaayo. King mga rusas, kanimo angay, himaya ug dungog, pahalipay, Ave, Ave Maria. Ang ikalima ka misteryo sa kalipay, ang pagkawala sa Diyos ng bata o paghikaplag kanilya sa templo taliwala sa mga makinaadmanon. Amahan mo na kasalamit. Manamo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot, isisuta may sa langit. Ang kalan namo sa matagad lawya, tagka namo karalaw, Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay nunuan sa kansulutan. Pagmaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming Pagmaya kamatayan. ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Pagmaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Pagmaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayroon sinugdan, karon sa gyapon sa mga katuigan, nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dalang tanang kalag sa purgatorio nga to sa langit, labi na katong kinanglan kay sa kaluig panaba.
Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidait kanimo, Senyora, sa hukom aoy dawata, bisan masalay kun kami ania, walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud Rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtod sa gihapon, walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud Rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtod sa gihapon. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw ang ilaw manang. Maghimaya ka, nagasampit kami kayo, mga maingan lang, inakneba. Pangupaw kami, nagasubuan, nagahilak, pininwalog sa maluaan. Danamo magalampo, ilingin mo kanamo, kanay mga mataman luyon. Tapos ang kinabuhi, ipakita ka namang bulan, bunga sa tiyan mo si Jesus, umaago, umaluyo na matamis na Virgin Maria. Yan po kami santay ng sa Diyos. Kamay mo kaming tapos sa Yesu Kristo. Litanya sa mga birhen, Ginoo. Haluy kami. Kristo. Haluy kami. Ginoo. Haluy kami. Kristo. Inuga kami. Ginoo. Iya kami. Diyos sumahan sa langit. Haluy kami. Diyos anak manurubos sa kalibutan. Haluy kami. Diyos Espiritu Santo. Haluy kami. Santa Trinidad Diyos kausa. Haluy kami. Santa Maria. Igampo mo kami. Santa Inahan sa Diyos. Igampo mo kami. Santa Maria. Igampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga birhen. Igampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos. Igampo mo kami. Inahan sa paglaom. Igampo mo kami. Inahan nga putli. Igampo mo kami. Inahan nga walay labti. Igampo mo kami. Inahan nga sa wala mabuling. Igampo mo kami. Inahan nga butan. Igampo mo kami. Inahan nga tapos daigon. Igampo mo kami. Inahan sa kanunayang panabag. Igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igampo mo kami. Inahan sa manluluwas. Igampo mo kami. Inahan sa simbahan. Igampo mo kami. Inahan sa kaluoy. Igampo mo kami. Birhen nga skala mo laingon. Igampo mo kami. Birhen nga tahod namo. Igampo mo kami. Birhen kan sa iriganan gawit namo. Igampo mo kami. Birhen nga gamhanan. Igampo mo kami. Birhen nga maluluyon. Igampo mo kami. Birhen nga matuhon. Igampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igampo mo kami. Lingkurangan sa kinaadman. Igampo mo kami. Inungdan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kali sa espirituhanon. Igampo mo kami. Kali sa kanungganan. Igampo mo kami. Mabulok kong kali sa paghalad. Igampo mo kami. Rusa nga dili matukid. Igampo mo kami. Lantawan ni David. Igampo mo kami. Lantawan ni Garing. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igampo mo kami. Pangaan sa langit. Igampo mo kami. Tuon sa kabuntagon. Igampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Igampo mo kami. Dalampanan sa mga kasasala. Igampo mo kami. Konsolyo sa mga migrante. Igampo mo kami. Maglilipay sa mga nagsubok. Igampo mo kami. Inabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Rayna sa mga Angeles. Igampo mo kami. Rayna sa mga patriarka. Igampo mo kami. Rayna sa mga propeta. Igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Rayna sa mga martires. Igampo mo kami. Rayna sa mga kampisores. Igampo mo kami. Rayna sa mga berhen. Igampo mo kami. Rayna sa mga santos. Igampo mo kami. Rayna gipanungkon sa walay sa lang panurundo. Igampo mo kami. Rayna gidala sa langit. Igampo mo kami. Rayna sa santos siamot nga rosaryo. Igampo mo kami. Rayna sa pamilya. Igampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Pasaylo kami Ginoo, kaya ako nakasala.
Kordero sa Diyos nga nagwagtang sumasara sa kalibutan. Dungga kami Ginoo ingon nga anak sa Dios. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sumasara sa kalibutan. Kaluoy kami Ginoo. Iyambo kami santang inahan sa Diyos. Mahimo kaming tapos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos kan sa anak nga bugtong namatay na badaw pagsab, nagadamat alang kanamo sa mga gantis sa mga kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatay na pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo din ni Santos iyang Rosario. Sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat ng badaw at pinagpinasaad. Tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. Punta ang Diyos ng inabang kanunay nga pabilin ka nato. Amen. Punta ang mga kalag sa mga matarong nga ni hari na pinaagi sa kaloy sa Diyos mo pahulay na sa dayon. Amen. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tuwangi kami sa pagubatan, analiti kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Pagsanon kami naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundalohan sa langit, nga pinaagi sa gawom sa Diyos, minibandod sa impyerno sa Satanas, uban siyang daw tama espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga kalag. Amen. Pag-ampo sa panalipod, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok namong pamilya, sa mga ladyon, Waliko, Pakatan, Sumalpong, Murada, Alam, Kwarisma, Dukor, sa among tibuok pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, Julian Kairos, Julian Carmel, o Jude Kyle. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman kanamo magitunglo daot ang pangarao. Akong ideklara kini maong mga tunglo, pagpangdaot ug pagpangimarao. Dili magipito o mawan-an bili sa ngalan ni Kristo. Kung adunay si bisan kinsang yautang espiritu magipadala batok kanamo. Gimanduan ko kamo sa pagtiyak kanamo sa ngalan ni Kristo. Ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus aron siya ang mapahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon Ginoo, naghangya ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay ug pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako, pinaagi sa imong bilinong dugo, sukat sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapa sa akong mga tiil. Hinduli ako Ginoo, gikan sa tanang ipiko o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas, nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Jesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing, ug hunahuna hangtod sa akong mga pagbati, igpabati ug sa tibuok kong lawas. Puna ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, pagigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag, lawas, kauswag, ug kalampusan. Ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma. Aron ako makakita sa imong mga pananaw ug makadungog sa imong mga pagday. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Kristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo, nga ako mahimong imong sandurot nga higala, ayaw pakyasa ang akong mga pag-ampo. Isalig ug ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan ug katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan. Pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima,
ug diha sa santos iyamot nga kasing-kasing ni Jesus. Aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kung balatian ug sakit. Ibuo ang imong mga panalangin ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga akong nagnaangkon, ang akong ipangayo nga kaaliman, pang espirituhanon, pangkalagnon ug panglawas, ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya ug ang tubag ug kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagday ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagday kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kerubin ug mga serapinis nag-awit sa walay hunong nga pagday. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom himaya, langit ug yuta na puno sa imong himaya. Ang nahimayaong panag-uban sa mga apostoles, nagdayeg kanimo. Ang halangdon nga panagsadurot sa mga propeta, nagdayeg kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs, nagdayeg kanimo. Tibuok kalibutan ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan walay gapos, imong tinuod ang bugtong anak, tako sa tanang pagsimba, ug ang balaang espiritu tigpataliwala ug iya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutugang anak sa Amahan. Sa dihang nahimo kang tao aron paghatag kanamong kagawasan. Wala nimo tamaya ang tag-angkan sa birhen. Imo gibuntog ang kalala sa kamatayon ug giambihan ang tingharian sa langit sa tanang mga matuod. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mobalik pag-usab ug aron paghukom ka na. Ali na Ginoo, tabangin imong katawhan, magipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bilinong dugo, ug dada kami uban sa imong mga santos, ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Ihalad nato sa kamanamo, sa kamay ka Maria, sa kamay samahan. Pahinungod nato sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, nga sa kanunay maniya sila mag-uban ka nato. Magiya, magputol, ug magpanalangin ka nato, maghatag ka nato pusog, kabas kung kapis kay sa atong mga panglawas. Magbugo ka nato sa daghang madagayan nga mga grasya ug panalangin. Ginoo, ubani kami, ipadala imong balang Espiritu Santo, may magdasig ka namo, diha sa among pagpangalagad, magdiyag, magtutol ka namo sa tanan namong ginbuhaton. Ubani kami sa among pagserbisyo, sa among pagpangalagad, diha sa imong kapilya, sa enhance kanunay panabang, sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Ayaw kami pasagdi Ginoo. Ubani kami sa among pagpaningkamot, sa among mga tagstag sa katrabaho ni Remias. Labi na sa kong trabaho sa Clarence Central, sa DepEd Miss Oak, sa akong mga kauban sa Clarence South District, sa akong bago nga supervisor, sa among mga kauban sa Clarence Central School. Panalangin ni kami Ginoo, uban sa among tibok pamilya, sa among mga anak ni Jeremias, si Jeremy Kent, Jemar Kent, John Kenneth, June Kairos, Julian Carmel, and Jude Kyle. Panalangin ni usab Ginoo ang mga tao nga nagtabang, nagpaambit sila mga grasya dinhi kanamo. Sa mga tao nga among nautangan, sa mga tao nga among nasad-an, pasaylonan ta kami nila Ginoo. Imosab sila ang tambubuan sa daghang madagayang nga grasya ug panalangin Ginoo. Ihalad na mo kanimo kining tanan ang mga itinguha, mga pangandoy, mga plano namo alang sa among tibok pamilya ug uban sa among kapangalagaran. Panalangin niya ang among katilingban sa panay Dios, ang among mga sakop, ang among mga kauban
sa among suna. Panalangin ni kami Ginoo, panalangin ni kami tanan. Ihalad namo kanimo kining tanan Ginoo, kay wala gid may mahimo kung wala ka busa. Tabangi kami, ayaw kami pasampi. Maluoy ka na. Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong alan mo, abot ka na imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa iyo, maingon sa Ang langit. karan namo sa matagad law, yatag ka namo kuno daw, sa ilo kami sa mga sala. Ingon nagabasaylo kami sa masarap, anang dili kami tugyan sa lalay, nanuwala sa kami sa kalautan. Magimaaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga baing tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampung kami pasala, karang sa oras ng kamatayan. Imaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karang sa iampung sa mga katigan, muli katapusan. Ihala natin sa kama namo, sa kamay Maria, sa kaymay sa Amahan. Pahinungod na ito. Sa atong mga santos nga debosyon, nga sa kanunay, anaa sila magtabang, magpanalipod, magdala sa atong mga pag-ampo nga sa labing makagaw nga Diyos. Tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de La Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Matthew, San Agustin, mga Angeles, mga Santos, mga kalagtanan sa langit. Maluoy mo na mo, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. Amahan na mo, na sa langit, pagday ko yung ngalan, naut ka namin yung gingharian, matuman yung pagbuot ni Siyuta, mayon sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, yatag ka namo kuno daw, sa ilo kami sa mga sala. Ingon nagabasaylo kami sa sala, kanamang dili kami tugyan sa panalangin, nanuwala sa kami sa kalautan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampung kami pasala, karang sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karang sa iampung sa mga katigan, muli katapusan. Ihala natong sa kama namo, tulo ka magimay ka Maria, usa kay maisamhan, pahinungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan sa kanunayng panabang, Birhen sa kuta, atong tigpanalipod, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iamat na Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen among inahan, makatulong dalaygon, Reyna Magnaw sa Sunstat, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa Simala, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix. Mahal nga Birhen Maria, inahan sa Diyos, tabangi kami, maluoy ka na mo among inahan, ayaw kami pasagdi, iampo mo kami. Amahan na mo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka na mo yung gingharian, matuman imong pagbuot, din sa yuta, maingon sa Ang langit. kalan Kalan namo namo sa sa matagad law, yatag ka namo kuno daw, sa ilo kami sa mga sala. Ingon nagabasaylo kami sa sala, kanamang dili kami tugyan sa lalay, nanuwala sa kami sa kalautan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampung kami pasala, karang sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampung kami pasala, karang sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampung kami pasala, karang sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karang sa gyapon sa mga katigan, muli katapusan. Ihalad natin sa kama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, ipahinungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatory. Sa mga kalag na wala na naghandom kanila, sa mga kalag na naghimo ka natong kaayuhan sa buhi pa sila din sa kalibutan, labi na sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Harvito, Alberto, Barhelio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Potasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia,
Nori J. Aludia, Agustin Arcile Junicia, Brother Binildo Feliciano, Rogelio Donata, Edith Renio, Anita, Norma, Jesus Dosado, Virgilio, Glorito, Evangelisto, Fernanda, usa tanang mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, sa mga kalag nga nabiktima sa mga katalagman. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ug ang kahay ko rin pagkapalundanan kanila handod sa kanturan. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo usab ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo nimo ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot ni siyuta, maingon sa Ang langit. kaan namo sa matag-adlaw yata ka namo ang daw sa ilo kami sa nasala. Ingon ko sa ilo kami sa nasala ka namo dilim kami tigyan sa palulay na nawala sa kasalanan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras sa pagkamatay. Himaya, samahan, anak, Espiritu Santo. Maingon sinugan karong sigapon sa mga katuigan walay dakusan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortalo, sa kami Ginoo, sa mga kadautan niya tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortalo, sa kami Ginoo, sa mga kadautan niya tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortalo, sa kami Ginoo, sa mga kadautan niya tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagpanagbanag ako nag-alagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amen, Jesus. Tungo sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, buhayin mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa mga anak, Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipig kami sa mga katalagman. Kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug paminawa kini among mga pag-ampo. Nagikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, panlimbasog ug pangaliw ko. Luwasa kami sa dayon kasubo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipig kami sa mga katalagman. Kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, kung nagkabugnaw kini among gugma kanimo, ug nahanaw na ang among kanikayanon. Kuno galing kami dawalay kaligon sa manimo. Luwasa kami ug pasayloon mo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipig kami sa mga katalagman. Kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan.
Ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Gabi.